what is 2 weeks to sacrifice rather than regret it for a lifetime? Maayong adlaw dakbayan sa Bayawan. Welcome sa tuang Ibayaw Bayawan special coverage sa Metro Bayawan Community Quarantine. Kini si Jessa Maritinapaw. Ug kini si Judan Impenyo. Naibal-an nato mga igala nga may tungod nga nagkataas na ang mga kaso sa COVID-19, ilabi na sa Luzon area ug aduna nay natala nga community transmission ni deklararang atong presidente Duterte og state of calamity. Gani malipayon kitang i-anunsyo sa publiko nga dinhi sa Metro Bayawan kun Bayawan, Santa Catalina ug Basay naghiusa og nagtinabangay ang atong mga lideros sa pakigbatok sa maong pandemic. Yes, gani karon kauban nato ang atong City Disaster Risk and Reduction Management Officer as well as ang atong Emergency Operations Center Manager Engineer Edward Ryan Torreda. Ingon man of course ang atong representante gikan sa City Health Office si Ma'am Lealiz Carrascoso aron hisgutan ang mga kalihukan no, sa Metro Bayawan Community Quarantine kun diin gipatuman ni siya mga higala kani atong Marso 18 ning tuiga. Yes, and welcome again, Sir Engineer Edward Ryan Torreda and Ma'am Lealiz. Thank you for gracing our show. Good evening po. Yes, and ang atong sa pagsugod, sir, no? Nganong na-desisyonan magyud sa tulo ka mga LGUs nga mo deklarar og Metro Bayawan Community Quarantine? Sa pag-meeting na to, actually ang ato manggong mayor, ang iyahang mindset ani is very advanced, no? So, iya gyud dayon nga gi-kumbinser ang neighboring municipalities Basay and Santa Catalina to initiate our own community quarantine. Ang uban wala nakasabot ini, even ako, no, kay dili man ko health practitioner, wa dayon ko kasabot nganong kinahanglan ta mag community quarantine. Di ito katong confirmed case sa Tayasan, wala pa nahuman ang iyahang quarantine period pod, no. So within the 14 day gikan to siya ni Panaw, wala ta kabalo kung naay natakdan, no? So wala na hulata sa ato ang mayor nga naa patay a positive case tungod ato niya. Nag-initiate ta dayon og ato ang kaugalingon nga community quarantine before pa ta moabot sa worst case scenario. Since ang atong approach is always proactive man, preparedness and prevention, so we initiated our own community quarantine wherein atong gilimit ang movement sa tao, especially those coming from Dumaguete and dito sa north, no? So ingon ani ang pinaka essence niya to limit para og naay possible infection, at least kita diri sa Bayawan gamay na lang atong subayunon, no, ug naa man galing. Okay, so sir, unsa man ang advantage nini so no having Santa Catalina o Basay no in this community quarantine? Ang advantage ani is that we were able to pool our resources, and with this ang atong borders nga balantayan mas ni gamay, no? Basay siya moy ga guard sa iyahang boundary between Hinubaan and Basay. Santa is guarding 3 entrances and exits. Bayawan is also guarding 3 entrances and exits. So kung wala nato ni gipool, no, ato ning gisulo-sulo, we would be guarding 7, no? But because ato maning gipool, Bayawan is only guarding 3. Santa is doing its part, Basay is doing its part. Okay, so sir, unsa may reaksyon nato sir no nga ang Santa Catalina ingon man ang Basay mi sugot no og nakig-collaborate gyud nato? Actually nalipay kaayo ta ma'am because we feel the same, no? Sila pod nalipay sila that ang atong leader si Mayor Pride wala sila kalimti kay taas manggod pod ang ilahang lantaw sa Bayawan. And with all our resources, mas daghan man gyud tag in terms of financial, manpower, logistics, mas dako-dako ta. So nalipay pud sila nga ato ning gi-appeal nato sila, gi-share nato nila ato ang resources since we are fighting a common enemy. So
kami diri sa disaster management with Ma'am Lialis, no, lipay kami that the support of this community, the Metro Bayawan community, is all positive. Yes, and having this collaboration, sir, what made you confident nga ma-overcome nato ning crisis? Well, with God's help, with the support of our leaders, and of course, the overwhelming support of the community, we are bigger than this. No? Di man gani ni siya makita, no? But tanan na to nga gihimo, I know this would pass. We could overcome this because everybody, most if not, are doing its part. Everybody is doing its part. Everybody is cooperating. Even if it's inconvenient, even if it's hard, everybody is trying to do its little sacrifice, no? Para this will pass. Mahuman na nito. And to you, Ma'am Lialis, as an representative from CHO, no, unsa may virus man gyud ni ang atong kontra karon. So, unsa may importansya or role nato sa DOH sa pag fight nato aning COVID-19? First of all, no, kaning pasalamat kay mi sa ato ang local chief executive, si Mayor Henry Pride, no, kay very supportive kaayo ni siya. And when you say ang katong pagdeklarar nato sa Santa Bayabas nga community quarantine, it's very helpful sa part namo sa sa health sector. Why? Because to be honest, pinaagi sa ato ang kaning sa atong mga checkpoints, daghan kaayo ming na-identify nga mga kaning mga tawo nga nabilong sa asymptomatic ug mga tawo nga nabilong sa ILI. And then other than that, of course, with this setup nga gihimo sa City Disaster Risk Management Office, medyo sa part sa health, medyo nigaan ang amo ang trabahoon, no? So kana siya, we are very thankful for that. Okay. Ma'am, nakahisgot manggod ta og naka-mention ta og ILI og asymptomatic. Yes. Ma'am, pwede na tong i-elaborate aron na mas ma-inform ta, no? Okay, no, so with the new updates from the Department of Health, no, so before we are using the word PUM or person under monitoring. So karon ang atuang PUM is wala na tagagamit na nga word, we are using asymptomatic. So unsa maning mga asymptomatic kinsay na belong ani. So mao ni sila ang mga tawo nga naay for the past 14 days nga naay travel history sa outside Negros Oriental. So anyone outside from Negros Oriental nga naay travel history, automatic siya nato i-considered nga asymptomatic. So, mo-undergo siya og 14 days home quarantine. And then, katong gani akong gi-mention, no, ILI or influenza-like illness. So, kani ato ang influenza-like illness, bisag wala kay travel history or wala kay direct exposure sa katong mga ni positive sa COVID-19, but pagsulod nimo diri sa ato ang syudad, naa kay fever and within 72 hours sa imuhang paghilanat, naa kay ubo or sakit sa tutulan or sore throat. So automatic ka ma-identify namo as ILI. So once ma-identify ka namo as ILI, you will undergo home quarantine for 14 days. Same with asymptomatic. Yes, and gani ma'am no sa atong Metro Bayawan community quarantine, natay namugna nga joint task force and Yes. ang DOH ang lead actors niya na no kay virus man atong kontra niini. So sa atong checkpoint ma'am, pwede ba na nimong hisgutan kung unsay role nato dito or unsay mga scenario nato dito? Of course, during the checkpoint, no, so we are also collaborating with the Philippine National Police. So didto naatay sa gihisgot ganiya ni Sir Edward, no, na diri sa Bayawan naatay tulo ka checkpoint nga ginahimo. We have Kayawkaw, Manduaw and Dawis. So ang role dito sa ato ang mga nurses, midwives and BHWs is sila anyone nga musulod sa pasulod diri sa syudad sa Bayawan, kuhaan nila nagdata, ngalan, travel history, ug katong mga possible signs and symptoms kung naa ba sila ana. So based sa ato ang strategies nga gigamit pagkuha ana nga data anyone, so naami mga
na-identify nga mga ILI. Okay. So ma'am, kumusta man karon ang updates, no? Kabahin aning tong ginaingon nga ILI o asymptomatic, kumusta man ang estado dinhi sa Dakbayan? So as of now, naatay 333 ka asymptomatic and naatay duha ka ILI. So kanang ato ang duha ka ILI, home quarantine siya and we are doing close monitoring ana nila. Yes, and to Sir Edward, no, naman gyud ta sa ikaupat nga adlaw nga sa atong pag Metro Bayawan community quarantine. So, as of today, sir, kumusta ang any updates sa atong community quarantine? If the public would notice, when we started with the checkpoints, the community quarantine, the record that we have is 127 PUMs. Now, we're already 333, no? So, ug imong lang taon paspas kaayong nidaghan. But let me assure the public that this is because of the cooperation, first sa atong mga barangay officials, second sa atong mga PUMs mismo, no? Because we have established this AOC, sila na mismo mo'y mutawag na, ma'am, gikan ko Manila, no? Because we have provided them an avenue to report the case. Sila na'y manawag, gikan bi ako Manila, ma'am, so PUM ko? Yes, your PUM, no? So, ang atong record, paspas nga ni daghan because they submitted themselves man. And this is good. This is good because we will be able to monitor them, no? So, on the fourth day, medyo kapoy, but we're happy, no? So, it keeps us going. The barangays are helping, no? Wala nila pasagdi ang ato ang city health. You can see we have volunteers dinhi sa AOC from the youth, ato ang mga business gapadala. So the impact of community quarantine is being accepted by the community itself, and it's good. So to add on sa ka Sir Edward, no, so regarding with this kaning ato ang EOC, sa amo nga part we are very thankful kay tinuod jud na we receive calls nga ang patient mismo nag-submit sa ilang kaugalingon, no. So medyo sa part pud sa ato ang barangay health emergency response team, medyo nakuan gud pud tawon, no, ang pag-identify nila. So we are very thankful sa pag-participate sa mga bayawanon. So it means nakasabot sila what is this community quarantine, what is our leaders are doing, what is the offices or the local government unit of Bayawan are doing. So kani siya through the EOC, dako kayo ni siyang tabang and hopefully mupadayon ni siya. Let me add lang, no, because I would like to emphasize the importance of social media, no, especially you, especially ang atong Ibayaw Bayawan nga page. I cannot see any LGU in the entire Negros that we have this kind of media bureau, no. I cannot really akong gilantaw, ako'y makitaan, and this has helped a lot, no, because people has a legitimate source of information and they are trusting the government because of this. Let me point one case wherein it's the people mismo mo'y nanawag, sir, PUM man ni siya, nganong galaag man ni siya. No? You can barely hear that sa uban. Murag makapanghambog ko ana nga sa Bayawan na because they have the trust sa government that we are doing our work. And the social media, the pages of the Bayawan, Ibayaw Bayawan is really helping a lot. Yes, thank you so much, sir, no, sa pagdahig sa among media bureau. We are just doing our part po para ma-inform. That's what I'm saying, that with this community quarantine, everybody is trying to do its part, no? On imong lantawon sa uban nga mga forums, what is the government doing? That's the common question nga. But sa Bayawan is, what can I do, no, to help? No, mao na diferensya nato nila. Okay. So sir, atong atong gihisgotan, no, ang social media na magyud kundi nato makita nga ang atong mga binagsa ka mga barangay adunay mga inisyatibo. Unsa may masulti nato ani, sir? Malipay kay taana, ma'am, because ma-unload ang amo ang trabaho, no. Imbis nga trabaho na tanan sa DRRM, makita nato
Barangay Boyco, Barangay Villarreal, they are doing their own sanitation. So ang isanitize na lang namo kato sa public market. Now, if they're not doing their part, mapugos mi nga mo kami pay mo trabaho ana, no? Recent updates, recent development atong mga checkpoints. The barangay nagmeeting sila gaina headed by Kapitan Capulso. They will be providing for the food sa atong mga checkpoints. And that's very good, no? That's very good. Di na ta magproblema ana, no? So ilan na nang giangkon, and we're very happy and proud of that. Okay. Sa ato pod ma'am no sa side sa health, naapod kita yung mga katabang no nga anitabang pud nato ang mga BHWs. Yes, of course. No, actually, ito ang mga barangay health workers are part of the barangay health emergency response team. So, I just want to to explain kung unsa, maybe some of our viewers would ask nga, what is really EOC? What are you really doing inside that four corners? So, unsay naa sa sulod sa EOC? So, actually, no, when I gave my report gahapon sa Region 7 on what our Bayawan City is really doing to fight against this COVID-19. So, ang EOC, ang atong process ana is since BHERTS will identify kinsa ato ang mga asymptomatic, kinsa ato ang mga ILI. So, every time ma-identify na siya ni BHERTS, automatic siya mutawag sa ato ang hotline number sa EOC. So, as you can see sa likod namo no kanang naidako nga screen dira na siya tanan naka-detailed ato ang mga asymptomatic and ILI. And then once ma-identify na siya diri sa ato ang EOC, ato di ba one of our to fight COVID-19 is kanang social distancing, or as much as possible gani walay physical contact. So this is one of our best practices because we are using technology. So si EOC siya na nay manawag ni asymptomatic because our monitoring should be every morning and afternoon. So manawag si EOC na atay mga phone operators. So sila na manawag dito. So ma'am, sir, kanang pila imong temperature, kumusta imong paminaw, wala ba kay ubo, sipon, something like that. So more siya sa US ba nga 911. So that's how they do it. So and that's how Bayawan is doing it right now. So through that, ang ato ang BHERTS pod, dili po kayo sila sa ilang level dito sa barangay nga dili everyday tawon mo adto dito, but we also do some random check, like for example diri sa EOC lang tawon niya ang data nga murag naa na gamay sa boundary ang temperature, it's 37.5, duol na siya murag padulong na sa fever. So mutawag pud mi sa BHERTS nga level no nga please kuno check, but of course mo practice gud ta og wearing PPE, 1 meter distance. So dito i-monitor then BHERT will call EOC to confirm nga okay ra jud siya, healthy. So and that's how we do it here diri no. So and of course mo pud among giingon ganiya ni sir no nga naay uban manggod nga bag-o ra jud kaayo ni abot. So wala pa kay dili naay uban nga dili dayon makit-an ni BHERT, sila na jud mismo diri manawag nga mao ni siya, I'm from ana unsay dapat akong buhaton. So through sa amo ang phone call nga communication, kami na muhatag unsay mga angay nilang buhaton. So that's one of the advantage of kaning among gibuhat nga EOC diri. Yes sir, and parte gani sa atong joint guidelines sa atong Metro Bayawan Community Quarantine is ang pag-conduct nato og checkpoint. And gani sa atong checkpoint sir is nagpatuman tag checkpoint to close our borders. Ang usa sa mga pangutana sa katawan sir is why are we still allowing some people going in and out sa atong Metro Bayawan? Yes, ma'am, because we are not on a lockdown. We are just on a community quarantine. So, people are still coming in first, kato atong mga local residents, no? Residente sa Santa Bayabas. Of course, those who are giving the basic services, utilities na to, tubig, kurente, those who are delivering food, no? Medicines, and even sa atong communication. No, mo na ato ang gi-allow, no? Even the banks, no, they are providing basic services. Though the main essence of this is that atong ginalimitahan ang movement sa mga tao.
kay ang tao may carrier, no, may gadala sa virus. The virus cannot move itself, no, so mao nang atong gi-control. But again, as I've said, we're not on a lockdown. We're still free to move, especially within Santa Bayabas lang. You're free to move as long as you're observing all precautions. Yes, and pwede ba nato pong specify, sir, ang mga cargo nga pwede ra pud nga makasulod niyo? Yes, no, usa sa naagrihan gahapon is that basig matingala ang ato ang ubang constituents why we are allowing trucks carrying sugarcane, tubo, no? Because yesterday during the follow-up meeting with Santa Bayabas, we agree commonly that we will classify sugarcane as a basic commodity, no? Mao ni siya component sa paggama og sugar, like sa ingredients sa paggama sa bread. We are also allowing tubo to come in and out sa atuang borders, provided, no, nga pagsulod nila sa Bayawan, they will sanitize the trucks and the drivers would be pahinante are checked on the common subject sa common procedures nato, temperatures and all the whatever requirements sa atuang health. Okay. No, also speaking of health, ang CET Health Office, adunay dakong function usab no sa ato ang checkpoints. Ma'am, pwede ba natong isa-isay ang atong functions ug sa role nato? Okay, no? So, bisag kinsa nga musulod sa ato ang checkpoint nga border, no? So, SOP na nga ginakwaan sa ato ang mga nurses, midwives, and BHWs o temperature. So, we are using ang ato ang non-contact thermometer. So, and of course, other than that, we have prepared a form nga checklist form siya to identify if this person would be ba siya asymptomatic or pwede ba siyang amo ang ILI. So with that checklist, no, mas-screen good nato pag-ayo ang mga tawo nga mosulod diri sa ato ang syudad. Yes, Okay. and gani po ma'am, usapon sa gina-advise sa DOH is ang kining atong social distancing. Pwede pa ba sa pagpasabutan ano? Yes, kani ato ang social distancing, no, amo adjun siyang gina-campaign diri sa health, no, nga as much as possible kung nata sa usa ka lugar nga medyo na ay mga tawo nga dili malikayan nga kinahanglan kamo anha dira, like for example sa market nato, no, so kinahanglan nato observe, kinahanglan jud ta mo practice og 1 meter away with each other. Okay. Ato gani makita mga higala no karon sa tong public market. I mean sa pipila usab no ka mga establisamento dinhi sa Dakbayan nga ila usab gina-practice ang social distancing pinaagi sa paglimita sa mga katawhan nga mopalit og mogawas no sa ilahang establisamento. Now karon sir, balik ta no sa ato ang datay joint guidelines no. Kundi no kauban gid nato ang Santa Catalina ug Basay. Karon sir aron transparent ta sir unsa may ginahimo nato sir nga mag-coordinate gid ta no sa Santa Catalina ug sa Basay nga na may makasulod or wala sa ato ang checkpoint. Yes, with the establishment of the EOC, no, Bayawan's EOC kanatong center are serving as the main emergency operation center in which natay gi-establish nga protocol. Every 2 hours ang atong mga outpost, atong mga checkpoints would be giving updates diri sa center. So kanang 7 nato ka checkpoints, apil na ang Basay, ang usa sa Basay, ang tulo sa Santa, tulo sa Bayawan. Every 2 hours, they would be giving updates diri sa center as to how many vehicles are coming in, how many vehicles are going out, how many people are coming in, how many people are coming out, how many are PUMs, katong mga ILI nila ni nga gi-classify. So we have a very good coordination with the three municipalities and cities. Yes, and speaking of Santa Catalina and Basay, sir, as a big brother in this collaboration, sir, we also share our resources, right, sir? Yes, ma'am. In fact, mo na ato ang gihimo, no, gipasalig yun na sa ato ang mayor nga ugunsay naa nato ato silang tagaan. In fact, gahapon during the follow-up meeting here, ang Basay is wala man sila mask, nagpadala tag mask dito, no? Ang Santa Catalina is nihulam og katong misting machine, katong sprayer nato pong gipahulam dito. In fact, sa pagkakaroon,
we are equipping all checkpoints with generator sets, fire extinguisher, emergency lights, and the radio communications. No, so that's all coming from Bayawan City nga atong gipang butang dito. Kay so pa may survey nila kung mo brown out, no? So these things yun na una na daan sa atong mayor and wa gud taga dinalo ana sa ilaha. Okay, gani sir no, dinhig yun sa tong EOC, wala gud tay tulog-tulog, wala gud tay pahuway kung makapahuway gamay, mubo ra gud kay nga panahon. No, so sir, what inspires you to continue to serve? Yes, the EOC is operating 24/7 with two shifts. Every shift is 12 hours. So wala gud tay kanang bakante diri sa EOC. First, ang naka-inspire na mo ani of course ang atuang city mayor nga he really is keeping up to his promise nga every day mo anhi gyud ang atong mga volunteers ang support sa community. Yes, and also to you, Ma'am Leah Liz, unsa man po'y naka-inspire nimo isip ka mo gyud lead actor ni ining pakiklaban nato? Yes, of course, no. Panunumpa sa bayan man jud na namo no mga health workers. And of course, especially if you are a public health workers, you are on call 24 hours. So kani siya no bilang usa ka nurse, bilang usa ka health workers, this is our call, no, nga amuang to make sure nga ato ang protektahan, especially when it comes sa health ang atong syudad. And of course, kinsay dili mulihok o kinsay dili maulaw nga ang imuhang leader, ang imuhang mayor is very active as what Sir Edward had said, no, nga everyday na ani siya diri sa ato ang command center to monitor how things is going. So actually, it's not only the two offices or the two departments are working here, so it involves everyone. Ako na tingaling emphasize what is an EOC and what is the role of the mayor here. So, ang EOC na to is a focal point, no? Wherein tanang information musulod din tawag, text, inquiry, unsa nitabo sa outpost, nainangutana, tanang problema naa po dire. Tanang dispatching solutions magikan po dire. And the good thing with this, the mayor sitting as the responsible official, we're just staff here working, the mayor is on top. Katong dili na mo masolve, no? Naamang gud tay activity tracker. Tanan nga bisag simple as text nga naray pangutana ato nang ginalag. Tanang dili na mo masulbad because it needs a higher level of authority. At the end of the day, maklear yun na mo. Kaya mo anhiman siya, no? He sees to it nga naa siya dinhi and make sure that everything is running as what we have planned. So, sa giingon pang Ma'am Leah Liz, kinsa may dili ma-inspire, no? Kinsa may dili malipay mo trabaho that even the mayor itself is on top of this. Yes, and gani sa kasamtangan karon no atong makita sa atong likuran ang atong mayor nga hands-on gyud kaayo dinhi sa atong EOC. So sir, so far, unsa may mga challenge nato isip ikaw man gyud ang nangulo ani sir? I mean ang manager sa atong EOC. Well, of course ang problema nato is that sometimes no people would seem to be uncomfortable, na sila yung mga discomforts, no, inconvenience, and me as a human being also, I would feel them, no. The challenge actually is not operational but mostly psychological and emotional, no. Sir, manawag, sir, taga Dumaguete manggug ko, duwa na ko kasi manang wala ka uli. I need to see my child, no. Makabalik pa ba ko nga dili man ko taga Bayawan? So these things mao ni siya challenge nako, no. It pains me but we have to be strict on our policies because unsa naman lamang ka quarantine taong naapoy magsige gawa sulod, no. So this is the kanabitong mas lisod para nako. And that's, in spite of that, I'm happy because they understood. No, makasabot sila nga
inato na lang ko gamay ang sakripisyo. Anyway, we're only up to March 29, no? God willing, mahumanta. So, ingon ana, ma'am, it's psychological, emotional. Yes, and also sir, your appreciation or your message to the different groups nga nitabang sa atong Yes, I would like to really acknowledge, no, ato ang mga volunteers, especially the youth, no. Naatay mga daghang youth volunteers din helping us man the AOC, receiving queries from the social media, atong mga radio operators, atong mga telephone operators, and nay grupo sa Batan-o no nga ganahan nang recognize kaning COVID-19 warriors, no, an emerging group. They organize themselves, and imbis nga magpasaway, no, nianhi sila, sir, unsa may pwede namong matabang, na-notice na mo shortage ta sa mask, munggama mi og mask, no. In fact, ni-donate sila baguhay lang face shields, 100 ka buok. Ano palito na to ng face shields, that's 700 pesos, no. With the donation of 100 pieces, dako na kay tang na-save na, no. Pila naman to, 70,000, yeah, and masks are coming, no. Ganahan ako lang i-highlight because other youth, other people might also want to do the same, no. Ato ang mga mga ga-sponsor dire, gapadala og mga food, snacks. Salamat kayo, no. Dako kayo na siya og tabang sa amo ang operation, and it also boost our morale nga we are appreciated. That's why you are helping us, no. So thank you. With the help of each other, no, we are fighting this virus as one, and we would defeat COVID-19 eventually in God's time. I believe sir no maupod ng usa sa nakapa-inspire nato nga mo trabaho gyud kay dili lang kita ang dili nato makita ba nga kita ra man ang gatrabaho ani murag kapoy kun dili tibuok komunidad dinhi sa Dakbayan sa Bayawan ang gatinabangay gyud no. Gani ma'am Lialis no dinhi sa Bayawan City atong balikon og atong klarohon nga zero gyud ang atong kaso sa COVID-19 apan adunay mga galapnag nga mga text messages nga mga post no nga naa kunoy mga inguni-ani na ako mga kakulian no kabahin ani nga COVID-19. Ma'am, unsa may masulti nato sa publiko no nga dili nato ipa-spread ang mga fake news? So, kuano kaning I just want to clarify and to clear things out. So as what I have mentioned earlier, no, as of today, ang ato ang asymptomatic is 333, ato ang ILI is duha. So we have no COVID-19 positive case diri sa syudad sa Bayawan. So kami sa amuang side, we are very transparent, no. So from time to time, you can check our Ibayaw Bayawan page, City Health Office Bayawan City, CDRRMO Facebook page, no. So we are very transparent diri kung unsa may mga dalagan o nangahitabo against aning ato ang pag-fight aning COVID-19. Yes, and gani sa pagpadayon pa no sa atong 14 ka adlaw nga community Metro Bayawan Community Quarantine, inyong mga mensahe sir and Ma'am Lialis sa publiko ug pagpasabot nila sa kasamtangan nato nga sitwasyon. Ako lang ipadayon og hangyo sa ato ang mga Metro Bayawan, no, Santa Bayabas residents. Please, no, continue to cooperate. Continue to do a little sacrifice. We are one in this. We are one in this fight. We are doing this not just for the good of the city, but for the very welfare of our family, our friends, no, everyone who are living in Santa Bayabas community. And Ma'am Lialis. Yes, of course, no. This is a pandemic. This is a health issue, but we are very thankful with our with Mayor Pride, no. Nga even though this is health issues, but wala mi niya gipasagdan, no. Wala mi niya gipasagdan nga kami lang ang moatubang ani, and because of his kanang good leadership, no. The different offices of the LGU is really working hard. So siguro nakita pud sa mga tawo sa Metro Bayawan nga how our LGU is really working para atua jud ni siyang
atuan ni siyang kumingon masulbad kay wala mapuntaan ni diri, but atong malikayan ni siya nga virus, no. So of course, ang among gihangyo nga the community will continue what they are doing. Dagko kay among pasalamat, no. So it means na we are very transparent. It means nga katong ato ang mga information education campaign was very effective kay nakasabot sila. And then ang ato ang pagpasabot pod when it comes to our community quarantine, nakasabot pod ang mga tawo. So far, no, if you can see sa NCR nga mga news, nagkagubot ang mga tawo, and we are very thankful for that. So far, wala patay mga news ana sa ato ang mga checkpoint katong sa ato ang 7 ka boundaries diri sa Santa Bayabas. So with that, amo ang gihangyo nga ang community mupadayon sa pagsuporta, dili lang ni siya problema, or dili lang ni siya ang taga CHO or taga CDRRMO or ang mayor's office ang mo kuan ani, no, dili lang ni siya amo arang laban, but it's everybody. So with this, hopefully, no, we can really mapildi jud ni nato ni nga virus nga dili jud siya masulod diri sa ato ang komunidad. And of course, Sir Edward, no, ang ato ang hotline o ang mga legit nga mga Facebook page nga angay natong i-follow para walay fake news. Yes, akong i-encourage ang ato ang mga constituents to call. Pwede po nilang i-text, no? To call or text our hotlines, no? 0997-186-4404. I believe you would post this sa ato ang page. Feel free to ask questions, clarifications, ask for help, report anyone nga kanang inyong gisuspitsahan, and of course i-like yun ninyo kay para i-check ninyo, no, kung naka-like ba mo, para ug unsay mga updates mabasa dayon ninyo ang Bayawan nga page, no, kay mo na siya legitimate nga source sa information. Kung dili na siya gi-post sa Bayawan nga page, then probably it needs to be verified, no. Kung na-post na siya sa Bayawan nga page, validated na. Feel free to share as much as you can para mas daghan ang makabalo. Okay. Daghan kayong salamat, no, Sir Edward, and of course Ma'am Lealiz, no, sa pagpasabot sa atong mga katawhan, no, kabahin niining ato ang gipatuman nga community quarantine. Yes, and gani sa giingon pa ni Mayor Pride Henry A. Teves, what it is, and I quote, what it is to sacrifice for 14 days rather than regretting it for a lifetime. So busa magtinabangay kita, mo kooperar og kanunay nga maminaw sa ato sa mga pahimangno sa atong gobyerno. Yes, and daghan kayong salamat mga higala, no, sa kanunay ninyo nga suporta. Kini ang special edition sa Bayawan Community Quarantine. What is 2 weeks to sacrifice rather than regret it for a lifetime?